So, ang title sa akong mensahe karon nagahisgot, kung muhuyop ang hangin sa Dios. So, makita na to sa John 3:8 nga nagaingon, ang hangin muhuyop bisan asa niya gusto. Madungog nimo ang iyang tingog. Bandili nimo masayran kung asa kinigikan ug asa padulong. Ngunini ang tanan nga natawo sa espiritu. Magkakuta. Ama namo nga langitnon, salamat sa iyong pagkamayo. Salamat nga kami negatibo karon alang sa pagpatalingkog sa imong pulong. Lord, gaya ako Ginoo alang sa pagdala sa imong pulong aron masabtan namo kini mutisok gyud sa among kasing-kasing ang imong pulong ug ma-apply namo ni sa among pagkinabuhi aning kalibutanan. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. A blessed day mga igsoon, pudya kang Kristo. Mga kaigsunan, have you ever experienced o naka-experience na ba mo nga nakabantay mo sa hangin? Di ba kanang hangin dili nimo makita, dili nimo makaptan, ug dili nimo mapugos. Apan mabati gayud nimo. Kumuyop ang hangin, muliyok ang mga kahoy, mulupad ang mga dahon, ug mausab ang palibot. Bisan dili nato makita klaro ang epekto niini sa atong kinabuhi sab. Daghan pud ta og mga butang nga parehas ana. Usay dili nato makita unsa ang gibuhat sa Ginoo. Pero nagaliyok gyapon siya diri sa atong kinabuhi. Usay mag-ampo ta ug murag walay tubag. Musimba ta pero murag bugnaw na ang atong kasing-kasing. Ug mag-alagad ta pero murag gikapoy na ta. Nakasulay na baka sama nini? Kung yes, so kini nga mensahe para gayud kini kanimo. So sa Juan 3:8, si Jesus nakigistorya kang Nicodemus, usa ka relihiyosong leader. Kining tawana maayo, matinud-anon ug relihiyoso kaayo. Pero bisan pa niana, giingnan siya ni Jesus nga kulang paghihapon. Giingnan siya nga kinahanglan mataw ka pag-usab. Dili lang mausab gamay, dili lang mahimong mas maayo, kundi makabaton og bag-ong kinabuhi. Ug aron masabtan ni Nicodemus, igamit ni Jesus ang ulagway sa hangin. Mingon siya, ang hangin muhuyop bisan asa niya gusto. Uingon ini ang tanang tawo sa espiritu. Pasabot anay nga ang Espiritu Santo dili nato makontrol. Dili nato siya suguon o dili nato siya pugson o dili nato siya butang sa atong plano. Siya ang nagakontrol, dili kita. Usahay mo ni ang atong problema. Gusto nato kontrolon ang Ginoo. Mingon ta, Lord, karon naayuha ang akong problema. O Lord, mao ni ang akong gustong mahitabo. Pero ang kamatuoran, ang Dios dili assistant. Siya ang atong Ginoo. Ang pagtuo dili mapaghatag og instruction sa Dios. Ang pagtuo mao ang pag-surrender ngadto kaniya. Sama sa hangin, dili nato mapugos, pero mahimo nato i-adjust ang atong kinabuhi aron musubay sa iyang liyok. Kung ang hangin kusog, ang barko mo adjust sa layag. Mao pod na ang atong buhaton sa Espiritu Santo magpasakop o dili magkontrol. Apan bisan dili nato makita ang Espiritu, mahimo nato siyang mabati. Si Jesus mingon, madungog nimo ang iyang tingog. Sa ato pa,
makita nato ang epekto sa espiritu sa kinabuhi sa tao. Kung ang espiritu nagalihok, adunay kausaban nga mahitabo. Ang gahi nga kasing-kasing mahimong malumo ug ang makasasala maginulsol. Ang nasakitan makadawat og kalinaw. Ang gikapoy makabaton og kusog. Usahay dili kusog ang emosyon. Usahay hilom lang ang lihok sa Dios. Pero tinuod siya nagalihok. Basin dili kaayo ka makabantay, pero kalit lang naa kay gana nga moampo, na kay kalinaw bisan naa sa problema o naa kay conviction nga biyaan ang sala. Mao na ang Espiritu Santo nagalihok sa imong kinabuhi. Labaw sa tanan, ang bag-ong kinabuhi dili nato makab-ot sa pinaagi sa atong kaugalingon. Dili kini gikan sa reliyon, dili gikan sa simbahan, o dili gikan sa atong maayong buhat. Kini regalo gikan sa Dios pinaagi kang Kristo. Si Jesus mao ang naghatag og bag-ong kinabuhi. Pinaagi kaniya mapasaylos ang atong mga sala, mabag-o ang atong kasing-kasing, ug matagan kita og bag-ong sugod. Ang Ginoo dili lang gusto nga mahimong mas maayo ta. Gusto niya nga mahimong bag-o gyud ta gikan sa atong sulod. Busa karon, unsa man ang atong buhaton? Una, kinahanglan kita mutuo. Bisan dili nato makita ang Ginoo, nagalihok gyapon siya. Ayaw pagsalig sa imong gibati lang. Salig sa Ginoo. Ikadua, kinahanglan kita mabag-o. Ayaw lang pagsalig sa routine. Like for example, simbahan, kanta ug pangginoo nga mga kanta ug pag-ampo nga dili kinasing-kasing. Abli gyud ang imong kinabuhi sa Ginoo ug igna siya, Lord, huyupa ko pag-usab. Means bag-uha ko Ginoo. Ug ikatulo, sa atong kahimtang isip nga Pilipino. Sa problema sa pamilya, kakulang sa kwarta, pagpanarbaho sa layo, o kasakit sa kinabuhi. Hinumdumi nga ang Espiritu Santo mao ang naghatag og kusog ug paglaom. Wala ka na ginusara. Ang Ginoo nagalihok sa imong kinabuhi karon ug sa umaabot. Mga igsoon, si Jesus nag-invite kanato or kanimo karon. Wala siya naghatag lang og reliyon, apan naghatag siya og bag-ong kinabuhi. Kung imong pagtuo bugnaw na, painito niya pinaagi sa iyang gawom. Kung ikaw gikapoy na sa iyang presensya, makabaton kag tinuod nga kapahulayan. Kung ikaw nagduwa-duwa, lig-unon ka niya. Ang hangin sa Ginoo nagahuyop karon sa atong kinabuhi. Nya, ang pangutana mao kini, andam baka kung abli sa imong kasing-kasing? Kung andam, dawata ang liyok sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Ug pinaagi niya na makabaton kag kabag-uhan sa imong kinabuhi. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Gampo ta. Ginoong Hesus, among gihatag kanimo ang among kasing-kasing. Pasayloa kami kung usahay gusto namo ikaw kontrolon. Tuluy kami sa pagsalig ug pagsurrender dra kanimo. Huyupa kami pag-usab pinaagi sa imong balaang espiritu.
ug bag-uwa ang among kinabuhi, ug hatagi kami og bag-ong kusog ug paglaom. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.